Mga drivers sa magpapublikong sakyanan, gipang pa-drug test sa taga-PDEA subay sa programang Uplan Harabas. Gisuhin nila kaganiha mga passenger terminals sa pagsigurong luwas ang biyahe sa kadalanan. Anong report din Nico Serino. Ang North Bus Terminal ang usa sa gisuhid kaganiha sa mga naglangkob sa Oplan Harabas. Programa kini sa PDEA ug kaabag ang PNP, LTO ug LTFRB 7. Katuyuan ini ang kaluwasan sa biyahe sa kadalanan mao nga gipang drug test ang mga drivers. Kaganiha dili lang mga drivers sa bus ug minibus ang gi-drug test. Ang mga taxi drivers nga naghatod og pasahero sa terminal gipamara usab. Gipangayuan sila og urine sample. Oo, di kita makuyawan siya kayo. Wa man tagagamit, nindot no ni aron na kuan nato sa company nato ba nga. Kinitawhana maay no wa nimo gamit og kuan. Labing Mayo noon. Ay para makita gid ba nga katag og maggamit magigwa ba. Matud sa PDEA, sukad sa paglusad sa Harabas lukop nasod, ubay-ubay na ang mga drivers nga nasakpang mugamit di ay og illegal nga drogas. Ito naman ay para sa kapakanan ng mga pasahero, no? Hindi lamang ng pamayanan, lalong-lalo na sa mga pasahero na maaaring maaksidente kung langos ay pinagbabawal na droga ang mga drivers. Matud sa LTO, ang mga masakpang magpositibo bisan sa initial screening silutan gilayon. Based on Republic Act 10586, isyuhan og TOP ang lisensyas driver, ikulong ang driver. Anton ma-file mo nag-bill, bahala ng korte. Kaya ang korte may mo penalize, dili man ang LTO. Basta ma-positive. Initial screening palang daan. Initial screening man ang ilaha. Initial screening daan, kung mag-positive, kulong gid ang driver. Istrikto kayang balaod. Gawa sa North Bus Terminal, laing girumbo kaganiha sa PDEA uban ang kaabag ng mga ahensya ang V-Hire Terminal sa Barangay Camagayan. Gisurpresa ang mga drivers pag-abot sa mga personnel. Misanong rahinoon sila niini ug misumiter gilayon sa ilang urine sample. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.